Pang-eskwela na muna. Balik mo na yung balon. Sige, ma. Sige, ma. Be, pangwarta ba? Para hatdan mo balong sila unya. Sige, be. Ako'y bahala. May tagmakaabot ako sa recess ron. Ano na yung saging? Uy, Oh, 5 ako. oh, kumara. 5. Mga kuya. Uy. Salamat, ani po. Sige. Na, kuya. Ay, ma. Mang balon, ma. Be, nangayag balon imong mga anak. Taga ikaw. Ay, wala mo kay kwarta, be. Saan man naron? Nawa ko kay kwarta. Pang-eskwela na muna. Balik mo na yung balon. Sige, ma. Sige, ma. Sige. Amping mo ah. Be, pangwarta ba? Para hatdan mo balong sila unya. Sige, be. Ako'y bahala. Goy, Renz, ay mo kabala ka. Ako'y bahala. Nguwarta ko ron. Luis nga bata, oy. May balon. Nguwarta, be. May tagmakaabot pa ko sa recess ron. Boss! Baligya ko, saging. Pangbalon ba sa estudyante? Kilos. Halin mo. Ipis ka mo saging. Mora ni, barato day. Rato kayo, tag 2 kilo. Kaisto. Sige, salamat. Okay. Igo ni. Ay, lain mo. Lang lagi kay pangbalon na ba? Walay pang resisto kong anak. Salamat ha. Ay, salamat. Resist na yun. 30 lagi halin ba eh. Pero okay na ni. Dali! Pas! Nalin na yung saging. Uy, Oh, 5 ako. oh, kumara. 5. Mga kuya. Uy, Pwede lagi ni Pang. Pwede lagi ako. ay, dako man siya. Gagmay ko mo. Ay, salamat, ani po. Sige na. Salamat, ani po. Sige na, kay klase na. Sige na.